Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi, uban sa mga kahugpungan sa mga kaparihan sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigo higala, Father Mark Julius Casaba Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, Pebrero 10, 2026. Ang ebanghelyo natong pagabasahon o pamalandungan karon atong pagakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ang mga Pariseo og pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus og namatikdan nila nga may mga tinun-an si Hesus nga nangaon nga hugaw og kamot. Sa ato pa, wala sila makapanghugas sa mala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo kabuhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudiyo god labi na ka ang mga Pariseo nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili mukaon ang mga Pariseo kundi una sila makapanghunaw sa hustong paagi. Ni mukaon sila bisan unsa nga gikan sa merkado kundi pa nila kini hugasan. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat na gituman ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan or mga tumbaga o mga higdaanan. Busa, nangutana kang Hesus ang mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba ang imo mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo kagibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinuon nga hugaw og kamot. Si Jesus mitubag kanila, wala gayud masayop si Isaias sa iyang gipanagna. Mahitungod kaninyo, tig pakaron ingnon kamo. Sumala sa gingon sa Dios nga gisulat ni Isaias, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang. Apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Og bidugang si Jesus sa pag-ingon, gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Og miingon pagayod si Jesus, mantigo gayud kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Kay nagsugo si Moises, tahura ang imong amahan o inahan, o magsultig dautan batok sa iyang amahan o inahan, kinahanglan patyon. Apan kamo, nagtudlo nga kung usa ka tawo nga may butang nga iya untang ikatabang sa iyang amahan o inahan, apan moingon siya, kurban kini, sa ato pa, na dili kinahanglan nga siya mutabang pa sa iyang amahan o inahan. Niining paagiha, wala ninyo itudlo ang pulong sa Dios diha sa pagtulunan nga inyong gipasunod sa uban. Ug daghan pang mga butang nga sama niini nga inyong gibuhat. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Kaygon ikaw o Kristo. Mga igsoon ko na ni Kristo, usbon ko, adlaw karon nga Martes, Pebrero 10, 2026. Karon nato sa gihamdom ang usa ka birhen sa simbahan. The Catholic Church remembers Saint Scholastica, usa ka madre who was the twin sister of Saint Benedict, the father of monasticism. In Western Europe, the siblings were born around 4830 to a Roman noble family in Norcia, Italy. Scholastica seems to have devoted herself to God from her earliest youth, as the account of Benedict's life by Pope Gregory the Great mentions that his sisters was dedicated for her infancy to our Lord. Katong nakahigayon kami nga mobisita ani sa ilahang monasteryo no dito sa Italia. Tinuod yun mga igsuon nga kaning ilahang lugar kaning lugar ni Saint Scholastica o ni Saint Benedict, usa ka buntod na lugar nga makaingon ka nga dili basta-basta maadto kung walay sakinan. Pero tungod lagi nga kaning sa ilahang lugar nga they are living in monastic life, so bisan pa og layo, buntod, dili basta maadto, pero tungod kay
kani gibantog man kani si Saint Scholastica o si Saint Benedict na mga batid o mga dili basta-basta nga mga santo sa simbahan, daghan yung kay mga pilgrims nga muluaw atong mga monasteryo. So mga igsoon ko na ni Kristo, kani si Saint Scholastica, usa po din siya sa mga nindot kay ng mga wala tawag eskwelahan sa Manila dito. Ako usa sa akong mga ninduman dito sa Manila, particularly in Marikina. So say happy fiesta sa ato mga higala diha sa Marikina Heights sa Saint Scholastica Academy. Inaot pa unta as you celebrate the feast day today, continue to pray for us to become devoted to the monastic life, because monastic life is devoted themselves in prayer. O ginaot pa unta nga ang pagtrabaho ug ang pagampo dili bulag, kay ang ato ang pagkamampuon magbunga man og nindot nga pagpanarbaho. Moani kita sa tong ebanghelyo karon mga igsuon. Tinuod nga ang balaod, it gives order, paghatag kini og harmony, paghatag kini og kanang peace, kay tungod kung na mo sunod gani ang tao sa balaod, tinuod man nga dili man kini nga gihimo para lang just to burden the people, but ang balaod gihimo aron sa paghatag og hustisya, kaangayan o binuhat bunga sa gugma. Because ang ato ang pagsunod sa balaod dili bitaw ingon nga mura nun tag na nahasol. Ang pagsunod dito sa balaod wala ta nagsunod niini not because to give to add burden to the people, but the laws, the ordinances ug kaning mga gitawag nato og mga balaod nga gihimo na gipa-implementar angay natong sundon, mao kini maghatag og kaangayan ug hustisya sa ato ang lugar nga gipuy-an. Pero mao lagi, we always remember the soul of the law. Ang usahay man good kana bitawng we are too much strict and tough in implementing the laws. Sometimes we fail to nalimtan na nato noon kung unsa gyud ang tumong ug tuyo nganong naamantaan ni nga balaod. Mao bitaw na nga sa Code of Canon Law, mao man kini ang balaod sa simbahan. Ang pinaka last page nga nakabutang dadto is kanang kanunay namong gitamdan og ang kanunay gyud namo nga maoy amo ang the bottom line of everything, kani gitawag nato og salus animarum, for the salvation of souls. Hinaot kana pud unta ang mahimong lintunganay o bottom line sa pagtuman nato sa mga balaod mga igsoon. Kana bitawng in doing it, in following it, in sa pag-impose na to ani, pag-implement na to ani, kung gihimo na to ni not to burden the people, but para unta sa kaluwasan sa mga kalag sa mga tao. Yes, tinuod that we need to respect the culture, the tradition, and the costumbre sa usa ka lugar. Tinuod na. Kay mao man kana ang pagpakita nato og respeto sa atong mga katigulangan, which is mo ni ang gi-emphasize kayo sa mga Pariseyo. Pero gusto na punta nga i-emphasize ni Jesus at kining tanan na ilang gihimo is man-made na balaod. But they fail to recognize and acknowledge that Jesus Christ is the fulfillment of the law. That Jesus Christ is the law. Siya ang balaod. Kaya siya man ang Messiah, siya man ang the owner of the universe, the king of the universe. Mabitaw na mga igsoon, no? Kana bitawng we cannot deny the fact ang standard bitaw karon sa kalibutan, makaingon bitaw usahay no nga mas stricto pag usahay ang tao kaysa Ginoo. Kung ato lang yung saligan kanunay perminti ning mga tao, makaingon gyud nga di gyud basta-basta. Mabitaw na diha sa kinabuhi sa seminaryo, ana ba? Sus, kung saligan lang gyud nato ang standard sa tao,
dili bitaw ta mo palaban sa kaluoy ug grasya ug panabang sa Dios, daghan siguro ang wala na nga pari. Kay kung we strictly implement the laws, the kung unsa gyud ang angay ipatuman, wala man gyud, wala man gyud angayan, wala man gyud takos, wala man gyud worthy or deserving. Pero tungod kay mintuo man ta, there's always the grace of God, the mercy of God, na ang grasya ug kanang kaluoy sa Ginoo, mao na nga naatay pag-bend, naatay pag-tolerate ug naatay paglugway sa mga sayop na nabuhat sa usa ka tawo. Siguro tugutin niyo ako sa ha, paghatag og anang pipila ka mga punto nga angay natong pamalandungan mga igsoon. First, ang balaod gipatuman kanato, dili angay para mahasol ta, maburden ta, kundi gituman nato ang balaod aron kita nga mahimong malinawon nga magpuyo aning kalibutana. So, unsa man ato ang angay makatunan ni karon mga igsoon kung mao ni siya? First, diya sa to ang panimalay, kanang naamgod tay mga balaod diha sa balay, naamagod tay mga balaod diha sa eskwelahan, even in our own workplace. And hopefully, kana bitaw mo patigbabaw gyapon bitaw ang pagka-compassionate, patigbabaw gyapon bitaw ang pagka-humanitarian nga paghatag og ganang consideration sa mga tao nga nakasukwahi sa mga balaod. Kay usahay manggod kanang ang mga tao manggod karon kanang mintuman na lang sa balaod, not because nga nasabtan nila ang balaod, not because nakasabot sila unsa mo ay rason nga nung mintuman sila ani, kundi ang uban mintuman na lang gid sa balaod tungod kinahadlok, no? Mabitaw na nga kanang pagbalaod nga pagsulob o kanang seatbelt kung magsakay ka og sakyanan, balaod nga kanang pag dili pwede mo drive kung nakainom kani, daghan man tang mga balaod nga mga inani gid unta nga dili unta pwede. At kita untab nga mga nagsunod niini, we should learn to follow the rules and regulations, not because naay pulis nga sa unahan nga modakop o musita nato. I need to wear my seatbelt because I understand na upon wearing it, it gives me additional security and kanang protection kung naay mga aksidente nga dangatan nako diha along the way sa akong padulngan. Ako dili ko mo drive kung nakainom because ma-clouded or ma-tainted ang akong vision, or baka dili nako wala ko total focus and attention because drowsy ko dayon. Posible nga ang ako ang panglantaw sa dalan dili na ka clear, blurry, mao na dapat dili bitingon nga dili ko mo drive kay tungod kay madakpan niya ako, makapinalty ko na tungod nagtuman na ka sa balaod dili tungod nakasabot ka, nagtuman na ka sa balaod tungod kinahadlok ka nga maka penalty o maka fines ka. So lahi na noon ang maong punto ba sa pagsunod ni ini mga igsoon. Ikaduha nga punto mga igsoon, kung saat kita pod nga kung ang litunganay sa pagpatuman nato sa balaod, kung atol yun yung gitagag pagtagad kaning gitawag natong salos animaron for the salvation of souls, kung kana bitawng makaingon bitaw ta nga in doing it, in actualization sa unsa litra sa balaod, kay kaning mga litra nga gisulat diya sa balaod nagpabilin ra man ni siya nga litra kung dili nato ni siya ibutang sa buhat. Mao na nga sa ato ang pag-actualize ani mga igsoon, we make it sure nga kana bitawng kining pagpatuman niini mao ni makapaluwas sa kalag sa tao. Kay kung usahay manggod nga pagbuhat nimo niini nahasol na no kadaghanan, mao na nga
Ang uban noon, imbis nga i-embrace nila ang mga balaod nga ato ang nagipatuman diha sa ato ang katilingban in our community, in our society. Wala na. Dili nila ma-embrace kay wala man sila kasabot. Ngano ning nagsunod sila ana. Mao na nga ipasabot na to, i-explain na to. Atong ano itong before ta mag-implement og mga rules and regulations sa usa ka ordinances o sa barangay, diha sa school, or diha sa ato ang mga workplace. At it should be thoroughly explained. It should be thoroughly kanang elaborated nga and to simplify nganong naataan nga balaod. Dili bitaw ingon nga maghatag-tag mga balaod nga murag ka ng lisod kay sabton, usahay wa ta kabalo ngano naay balaod kay nani inana. Nakoy attorney nga nakaistorya ba? You know what, Father? Kana bitong mga balaod bitaw sa gobyerno o kanang mga kuan, kung imo bitaw yung masabtan bitaw tanan bitaw no, ang nintungan bitaw na no kay kuan na gyud common sense. Tinawag gyud ay. Kana bitong dili ka mobuhat ani tungod kay mao ni siya yung mga implication. Sa pa, ang damo to say simple pagasulti kanita ng mga balaod, common sense na gud ay unta dapat ang naa sa tao para ganang dili siya nga makapasakit sa uban, dili siya nga maka-violate sa unsay katungod sa uban ana ba. Kung na ang tao bitong nay common sense, nadya ang kalinaw, hustisya, kaangayan, harmony and peace. Sa katapusan, mga igsoon ko na ni Kristo, sa ato ang pagpadayon nato sa pagpamalandong sa itong Ebanghelyo karon, naigingon madiri nga tahura ang imong amahan o ginahan ug magsulti dautan batok sa inyong amahan o ginahan kinahanglan patyon apan kamo nga nagtudlo kung unsa ang usa ka tawo may butang iya untang ikatabang sa iyang amahan o ginahan. We know in the Decalogue, in the Ten Commandments, na ang to give due respect to our parents is one of the most essential thing in our society and even in our own family. Ngano man nga basic man kani siya mga igsuon. Basic law kay ni siya. Kay ang tao manggod ni naay dakong pagtahod sa iyang ginikanan, mo reflect pud na kung unsaon pud niya nga mahimo siyang law-abiding citizen diha sa iyang katilingban. Tinod na ang tao bitaw, ang bata bitaw nga kanang kabalo mo sunod siyang ginikanan, kana pud siya mahadlokon pud na siya nga makasala diha sa community or in the society. Pero ang bata gani nga way respeto sa iyang ginikanan, mao na ang mga bata ang dali kayo nga musupak-supak, mga gahi og ulo, patinumanon sa ilang mga gusto. Mao po niyang mga tawhana nga usahay mo'y maghatag og kanang kasalot diha sa katilingban. Ngano ko man insultin mga igsoon na dako man kayo og kalabutan ang pagrespeto sa ginikanan in connection sa unsa nga klase nga tao ang pagsunod niya sa mga balaod diha sa community. Because the family is the basic paan ba kana bitang pinaka basic kayo nga indicator o kanang gauge or barometer kung unsa kang klase nga tao. Dili kay kakasunod sa imong ginikanan nga mao'y nagpakaon, nagpadako nimo. How much more sa mga tao nga mga law enforcer nga dili nimo kaila, sa mga tao nga pwede ra nimong i-disrespect. Mao na nga kanya bitawng pagrespeto sa mga nato sa tong mga ginikanan, it is somehow mo reflect ni siya kung unsa pa imong pagrespeto sa mga person in authority. Mo ni, kung ikaw kabalo ka mo respect sa mga person in authority, kabalo usab ikaw nga mo abide sa balaod diha sa imong gipuy-an na community and society. Kani connect ni siya maigsoon. Kana bitawng there's always a connection diha magsugod sa imong tungkaran sa imong kagulong pamilya, padulong sa gawas, o mo reflect na dayon ni siya sa the totality kung unsa ka nga klase nga pagkatao diha sa imong pagkaikaw. Inana nga ako ang pamalandong mga igsoon no. Nga mauna nga
gi-emphasize gyud ang paghatag og respeto og kanang nindot nga pagtahod sa mga anak ngadto sa ilang mga ginikanan. Mga igsoon ko na ni Kristo, karong adlaw usab ang magsugod ang amo ang DCM, no? Diocesan Convention of Mindanao. Mga kaparian sa tibuok Mindanao na mga diocesano magtapok dito sa Archdiocese of Osamis. Mao na nga kagahapon pa lang gani ang pipila ka mga pare namo diri sa Archdiocese sa Osamis sa naghinahinay na og pangadto didto sa Archdiocese of Zamboanga City. O mao to na ang DCM giheld didto sa Archdiocese of Zamboanga City. It's quite far. Mukabat siguro og mga 7 or 8 hours from here in Osamis City going to Zamboanga City. 7 or 8 hours most likely. So mao na nga iampo mi ninyo for our safe and sound travel. Uban sa ato ang talahoron na arsobispo mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis ay naot paunta nga mahimong mabungahon o maghatag og nindot nga resulta ang amo ang convention dito sa Archdiocese of Osamis, Archdiocese of Zamboanga City. So, mga igsoon, ako ang pagtimbaya sa tanan natong mga higala nga naminaw karon. Daghang salamat sa inyong oras o panahon. Mga igsoon, din na ko kutob, ayaw kamong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayod nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuyan. Bulahan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy, kag gitanom daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayod malaya. Og timpo sa tingbunga, muhatag siya maayong mga bunga. Hinaot po ang na kining tanan na atong nadungog og gipamanandungan, makatabang nato sa pagkinabuhi nga balaan. Na maoy magdala ka nato sa atong gitinguha og padungan, ang gingarian sa langit nagipangandoy sa matag binunyagan. Igsoon, ugma na usab uban sa pangama sa atong mahal nga birhen na si Santa Maria na atong gitawag dinhi sa misamisnon nga birhen sa kuta, ang Dios magapanalangin unta kanato sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw o God bless kanatong tanan.